ang igsoon atong sawan ang sugilano ni Juan insakto sa edad minyo taga Danau, Cebu. Taga Danau, Cebu. Mayng hapon Danau, Cebu kang Juan ang atong sender karong adlaw. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframo, Cebu City nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos Dungan, sugod Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South, ang St. Paul College sa Ramos mabukas sa High School Department karong Hunyo 2010. Entrance 500. Binuan nga tuition 600 kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. O karon Juan, naa kay igsuon nga tuos Pangasinan. Ang imong igsuon nga tuos Pangasinan inkargada sa usa ka maritime school. Maayo posisyon kining imong igsuon kay siya ang mayordoma sa tibok eskwelahan. Ug kini sa imong igsuon dili lang kay mayordoma sa tibok eskwelahan, mao'y nagmanage sa dormitory sa mga laki nga nagkuha og maritime schooling. So, kining imong igsuon, inkargada sa eskwelahan ug inkargada sa dorm sa mga estudyanteng laki nga nagkuha maritime education. Sa nadugay-dugay ka na dito sa Pangasinan, mihangyo ikaw sa imong igsuon nga ubos sa library magbuhat og kantin kay ang kantin sa eskwelahan gamay ra. Nakakita ang imong igsuon sa imong valid nga rason nganong buhatan og kantin ubos sa library. Tuod man sa nahuman na ang kantin, maayo ang halin, maayo ang income. Dinhi ning abot si Sir og masakiton. Sa ngadto-ngadto si Sir namatay. Usas mga din sa eskwelahan ni Sir, mimando ni Juan nga ang kantin ubos sa library sirad-an kay buhaton kanig elementary library. Wa kay nahimo. Kay ang imong kantin mas minus man ang panginahanglan kaysa elementary library. Kay ang elementary library dako kapuslanan sa pagmugna sa edukasyon sa elementarya. Ang nakaparat kay sa panahon nga imong pag-alagad sa maritime school, wa ka hatagi og pabawon. Maugod ni ang tirada sa imong sugilanon. Nga unta nagtrabaho man ka sa eskwelahan ug ako kining singit nga ang income nimo sa imong kantin nakabenepisyo ang eskwelahan. Kay di man to imong kantin man to sa eskwelahan. So girimit gid nimo ang income sa imong kantin sa eskwelahan. Entonces, ang eskwelahan mao'y beneficiary sa imong negosyo nga kantin dito sa Pangasinan. Pero pagpahawa pa nimo, uwa ka pabawne. Kini gyud ang kinatibuk ang suliran ni Juan nga iyang gipadangat sa atong tulumanon. Pangutana. Doktora, sa una na kong amo, mipahawa ko voluntaryo. Tulo ka tuig akong pag-alagad. Apan voluntaryo gid akong mipahawa. Wa day ni pabawon ang voluntary resignation, ang tubag wala. Naa sa kodigo sa pamuo nga kun ang usa ka trabahante muundang siyang trabaho ug siya gayud mismo ang gusto nga mopahawa, walay pabawon nga gimando sa balaod. So insakto ang imong mga amo sa una nimong panarbaho nga wa ka pabawon kay voluntaryo man gyud kang mi-resign. Ikaduhang pangutana. Sa sunod na akong employment doktora dito sa Pangasinan, gipapahawa ako kay buhaton ko no ang kantin og elementary library. Pero man ko tagaig pabawon. Wa paraban nako mabawi ang mga gamit sa kantin. Makapangayo ba kog benepisyo? Ang tubag, yes, makapangayo benepisyo. Ngano man, ang income sa imong kantin na benepisyuhan adto ang eskwelahan. Dili ba yato imong kantin? Kantin kato sa eskwelahan. Kung ang imong halin, imong na-endorse nga to sa accounting office sa eskwelahan,
empleyado gyud kanila. Obligado gyud silang matag nimo og termination benefit. Mobalik gyud ka ngadto sa Pangasinan og mangayo og termination benefit. Pagsuwat sa imong igsuon dito, kay siya pa man gyapon ro enkargada sa tibok eskwelahan, nga mobalik ka ngadto aron mangayo og benepisyo. Babawon sa Binisaya. Ikatulong pangutana, bisan kun ang din nagtangtang kanako sa kantin, ang school management ba manubag sa iyang pagtangtang nako? Ang tubag yes, kay prinsipyo man na sa respondent superior. Unsa man ang respondent superior? Ang labing labaw mo'y manubag sa tanang kakulian. Anya ang labing labaw ang eskwelahan man. Di man ang din. So bisag kinsa pa to siyang dina, respetuhan ang iyang awhag nga undangon ang kantin. Lamang sa iyang pag-awhag kanimo nga iyang gisugo ka pagpa-resign, kinahanglan gid ang pabawon. Kinahanglan ang termination benefit. Ikatulong pangutana. O katapusang pangutana. May paglaom ba ko doktora nga makuha na kong benepisyo? Ang tubag, yes, ma'am. Ano god na may NLRC dito na apoy dole. Tabangan man kasi NLRC o sa dole nga makuha nimong benepisyo. Akong pamayag. Legal ni. Kung ang usa ka trabahante mo voluntaryo nga paghawa sa iyang trabaho, ang labor code nagmando nga ang management walay tulubagon in terms of benefits sa maong mamumuo. Lukop kalibutan kining balaoda na mga igsoon. Throughout the world, it has one labor code. If an employee voluntarily resigns from his work, bisag pila pa katuig sang alagad, no termination benefit. Klaro ha? Ikaduha, lukop kalibutan yapon ni mga igsoon. Kung ang usa ka empleyado nakabuhat og mga butang nga maayo og nakabenepisyo ang kompanya, siya sulugoon sa kompanya. Mamugna ang employee-employer relationship. Ang employer ang tag-iya. Ang employee ang mga mamumuo. International balaod kana. Kung ikaw makamugna og kaayuhan sa usa ka kompanya, bisan kung ikaw gisulduhan kada adlaw, bisan kung pila pa ka milyon ang imong sweldo, apan ang imong agi sa imong panarbaho nakabenepisyo ang kompanya, you are an employee of the company, and the relationship of employer-employee mahimugso. Kung ang usa ka relasyon nga employer-employee mahimugso, inig-retire nimo, basta dili lang gid voluntaryo, ang imong benepisyo tupong sa imong sweldo. Bisag katunga ra man na imong ihatag, pananglit 10 years ka nagsweldo. Anya, simpulon lang nato. Ang imong sweldo kada buwan 10,000. Anya nakaalagad kag 2 ka tuig. Ang pabawon nimo is katunga sa 10,000, 5,000 times 2 ka tuig. Katunga sa 10,000, 5,000 times 2 years, 10,000 pabawon. Unay separation pay. Dungagan ka na siya sa 13-month pay, ubay-ubay kag mabawon. Kana sud sa 2 ka tuig ha. Imong sweldo 10,000. Ikatulo. Ang pag-operate nimo sa kantin sa eskwelahan, basta gihatag lang yun nimo ang halin ngadto sa accounting office, benefited ang amo, ang eskwelahan. Mahimugso ang employer-employee relationship. Nganong importante man ang employer-employee relationship? Kay anha naman mo tumaw ang pamalaod sa pamuo nga pabawnan gid ka suma sa imong benepisyo nga nahatag sa kompanya bisan kung katunga ra. Kay ipon biya ang sweldo katunga nya, ipon man ang tuig. Maunay gitawag og separation pay. Dungagan sa imong 13-month pay nga compulsory,
dako-dako kag bahon. Kaupat, ang imong igsuon karon, manager pa, enkargada pa, sa Maritime School nga tuas Pangasinan. Husayi siya suma sa akong paghusay nimo. Isuwat nga larino. Ug subaye siya nga mobalik ka aron pagpangayo sa imong separation pay. Aron klaro ang kalihukan, inglasab imong isuon nga tubagon kaniya aron maklaro og mapiho nga doon na kay mapaabot nga benepisyo. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.